Madam Bisaya lang iyang kuan, Madam Bisaya. Hi guys, and for today's video ubani ko ninyo sa tubahon kay mamalit kita og para paniud to. Pila? 200 din to yung 100 ang kinasun. No, yan to yung Balik kami ha. Kasalwaki, 200 lang. Kumbay lagi nang kinang suwaki. Paki din na. Salwaki na siya. Dili pila ni. Lata ni te. Lata ni Dili. Pila ni te? Ati ang kilo. Bala? Pila ni bala? 100. Ano bala ka na si ate o kanino mo katarong mong gawin. Haning crabs. 100 gyapon. Lami ni te? Oo, gadubo na siya ma'am. Tilawi lang. Kinason mo mo, pwede din. Hani pila man ni? 100. 100. May paris pa mo. Luto na naman pila sa all war man. Bingka pila man ni bingka. Ha? Wala pretty sa dayo. Ay, di siya pwede kagisiyado. Tomato suwaki no? Ay, tuyong. Ano yung salwaki? Ay mas lami sa suwaki. Kanila mini sa sabawon, dito sa lawon. Let's go, bakang na nila. Besh! Nandito na siya. Kailan na. Sige na, palit na mo. Kanite, lami naman ni diretso naman ni kaon no. Dito yun na ni siya. Eat na, ang Kala balat. na siya. Wala. 100 na. 100 ka dito. Kani, ready to eat na pod. Suwaki, my favorite. Sagula na. Pila na, 100? 200, 100. Mani pila Remix na ni. siya. 100 na crab. Remix na siya. Mga juwa. Nakoy uban niya dili ka na i-mix siya. Ila siya. Una. Ila siya. Og sa mga gusto mo ani sa tubahon kay gusto pod makatilaw sa mga kinason sa among ipamalit karon guys, makita ninyo ang tubahon dinhi sa Lagindingan, Misamis Oriental. Yes, dora kay siya sa airport, but if gikan kasi diyo medyo layo siya guys, but okay ra gid kayo na. And well, namili ako mga kauban sa likod kung silang pamaliton. Ako pod busy kay kog count sa bibingka kay promise lami lang bibingka guys. Grabe ka classic nga bibingka pero lami siya ha, in fairness. Tag 15 pesos na po siya. Kana ko ha, kana oh, suwaki. Erin tagang kagulat ko Ay, sa mga taga-tubaho. Hi, bye-bye. Thank you, ma'am. And aside sa mga kinason nga ipamaligya din sa tubahon guys, daghan ko kay makita nga maklase-klaseng beaches din eh. So, kung gusto niyo mag-enjoy, gusto niyo mag-relax yung family or sa imong mga unsa pa yung mga kauban diya, ani na mo diri sa tubahon guys. And yes, nakaabot na mi sa balay sa kong uncle diri sa Alubihid kay diri lagi mi maniud to din. Before pa mi naguli guys, naghapit pa pod mig merkado sa Alubihid kay namalit pa pod mig isda o karne nga gisugba kay syempre di ba, kupuslan man nga naniud to na mi diri. So, ano lubos-lubusin na natin, di ba? So, muna naman ipamalit, guys. Muna siyang balat. I don't know kung familiar mo ani, but sa ako, familiar ko kay nagdako may kog probinsya, no? Nagdako ko sa Plaridel, Misamis Occidental, sa province gid sa akong mama, sa among hometown. So, kabalugid ko kung sila may sa balat. Tapos, suwaki kabalugid ko. Pero, lahi lang ilang suwaki din na kay medyo kung ano mong good siya kay dito sa Osamis murag kung ano good ka ng fresh from the ocean pa man gid mo gakaunon so munang naagid siya unod. And while waiting nga mahumar nga mong gipangluto pa sa uban ang among kinason ilang gi sabaw ang isda na ng isda ug ang karne. So mana naman di ay so muna mong red rice. And maniud to na ta guys kay I'm so hungry na gyud. And then mo na to. Thank you so much. Na may tinidor. Wala ko makutinidor good. Bagong. Gulo-gulo.